Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Mahiwo ba ko nimong masugat sa pier? Kay nga no, miabot ka na din sa ato, ha, Francing? Wa pa, Greggy. Di pa ko sa Cebu. Ha? Salamat. Matun mo, magpasugat ka sa pier. Unya, karon moingon lang kang napaday ka sa Cebu. O na tinuod, Greggy. Di pa ko sa Cebu. Pasabton ko ikaw. Miusap ko file og leave. O naglaom ko nga nining higayuna. Tugutan ako sa company. Mao ba sing? Gipakingon pug niya Canada. Aron nga masugat ta dayon ta ka sa pier. O nagpasalamat day ko nimo, Greggy. Sa kanunay nimo pagtabang sa kong pamilya diha. Ha? Nagsulti na ako ang akong mga anak o sa kay ni anak. O misulti sila na ako kung unsa ang imong natabang nila. O salamat kayo nimo. Kayo sa kagyud ka tinuod kay higala. Uh, basta para nimo, Francing. Oo, basta para nimo. Buhaton akong tanan. Naaaragyo ko. Mao nga kung unsa man gani problema nimo diha. Bisan sa imong pamilya diri, na wag yung kay angay kabalakan. Kay tabangan gyud ako sila kutobs kung mahimo samtang naapakada sa Cebu. Salamat. Salamat yung kay nimo, Greggy. Salamat yung kay nimo. Basta ikaw, Francing. Basta ikaw. Sagpita lang ko. Kay naaragyo ko sa tanang panahon. Para nimo. Ni aragyo ko. Ayaw paghunog. Brad Talyo, sunda sila. Dili ta pwede mo nung diya sing hotel man na sing. Pero Brad, nakakita ka. Si Corina nga akong asawang kauban ni Greggy. Dili ni mahimo. Kung gusto kang magpadayon diya sing, ikaw lang. Ayaw lang ko. Diyos ko. Manaog ko. Dili ni mahimo. Corina, makabuang ka yun. Makabuang ka. Brad. Way problema kung pasod nung tika, Brad. Stricto kayo nga kung amo. Pila nakagwardya na para o tuod lang sa ingon ni ini nga butang nga, Brad. Sabta lang ko. Nalarbaw lang taon ko. Pamilyado ko. Ako'y lang itrabaho nga kisaligan taon. Pero Brad, asawa na kong gida sa traidor na kong higala. Ila kong gitunto. Ila kong gibudhian. Panamini, kung ikaw ang may sama na ko, nga budhian sab sa imong asawa, o gituhuan mong suod nga higala, apan di ay salbahis o traidor. Ayan na akong sultihan na, Brad. Basta sa gikingon ko na ni mo na nanarbaho lang ko. Sabta ko. Huwag kay kaluoy, Brad. Sa hira ko, ikaw mo'y giingon ini. Ato las police station, Brad. Pag daw police din, aron maoy muban ug mutabang nimo. Maura na ako ikatambag ug ikatabang nimo, Brad. Ginoo ko. Paniguro lang. Lihok layo na aron maabtan pa nimo la din niba. Magbilin kog number nimo, Brad. Ug mangayo kog number nimo. Aron makakontak ko nimo kung paingon ko balik dinhi. Sakit si Sir Francing, Miss Rian? O wala siya magkatrabaho? Mao na naa sa iyang letter nga gipatod sa card. Ug tuah ako nang na-received. For my file. Kitaw ganun ta ako ganiha pagka matikod na kung wa siya. Pero dili makontak. Mo ba? Sige lang, miss. Suwen na ko og tawag. Kung di ka na makontak,
Day-off na ko kung hapon. Akong reson sa gipuyan. Okay, Jake. So, ayan lang sa nako siya sa pagkontak o balik. Sultihan talang unya ka kung makontak man ako siya. Unsa ka, miss, kung atuon lang ka nako siya dito sa ila karulayon. Kay gahapon na ba, Domingo, ako'y trabaho. Nanawa punta ko niya, pero di po makontak. Maniguro lang kata. Kaya tingalig, unsa ba? Musta na ka siya dito sa gipuyan? God. No. Sige. Atuan na lang ka palihog, Jake. Pagsusi na lang dito. Kay tingali og simba ko na unsa na siya dito. Pagdali, Jake. Maisulti sa iyang ka-boardmate, Miss Rian, nga nagpa-check up si Sir Franz sa doktor. Iya lang niya kining sultihan nga dito ko nga nangusta niya. Mao ba, Jake? Yes, miss. Natawgan sab na ako siya. Pero ugor mang miring ang iyang phone. Wa man niya tubaga. Basig na timing to nga napa-check up siya. Maong wani matubag. Tingali. Pero nag-leave ko message niya. Nangumusta ako man sa iyang ipamati. Ang importante, miss, nga nagpa-check up siya. Oo. Unya, miss, mo balik ako sa akong area, ha? Sige, Jake. Thanks. Basta ikaw, Miss Rian. Basta ikaw. Jake. Hoy! Guard, niyan ako. O kauban ako ang mga pulis. Pastilan, sir. Sorry. Pero wala sila diya sa suod. Dili pa lang yung rugay nga nakabiya, sir. Unsa? Dili. Pero, guard, dili na mahimo. Oh, sorry yung kayo, sir. Ikaw mo nakaingon ni guard. Sir, ayaw, sir. Ayaw, sir. Sir, pato na mo, sir. Comploting guard sa mga animal chip. Iya kong gipalakaw. Aron dili na ko sila masakpan sa akto. Mga animal mo din eh! Mga animal mo! Nga nang diligid mawa sa kung una itong tao nga gingon ni isyot na bisakay sa balhapal. Ninoy, telyo. Nga muragig si Papa Francing. Are you done taking the test? Pass your paper. Yes, sir. Ay, natit po. Dotski. Dotski. Naman. Dotski. Ano nag-answer? Ay, pass na ng papel. Saan mo ka? Unsa, Rick? Saan mo ka? Nag-answer, pass ng papel, papas po. Papa ko makahaman, oy. Papa ko kasugod gani. Papas lagi na siya papel. Pass na ba? Di lang ko mapas. Saan na siya, oy? Huwag ka masuwat. Ay, di lang ko. Pahala mo zero. Okay ra. Zero ka? Saan na siya, oy? Oh, Brad, may message. Oh. Tawag di ay. Si Papa Francing. Nagdagang cellphone. Embargohon ng seron. Excuse ako, Rick. Si Papa ni may tawag. Importante kay ni. Kumusta man mo si Miles, Dudut? Okay, lagi mi si Miles pa. Si mama ni mo, Corina. Oh, Kumusta siya? Pa, noon siya din ang tingog ni mo. Mana makagahilak. Ha? Nagilak? Uy, nga lugod. Gisipon ko, Dudut, kay na uwanan ko kahapon. Maramang ko kagahilak. Wa kong kilak. Oh, Ganong mo hilak ko. Unsa may akong hilakan? abi na ko man. Bitaw. Unsa man tuod ang akong hilakan? Ha? Kanus among kamuli diri sa ato pa. Mayo unta kon makauli ka diri sa ato bisan kadyet lang. Ha? Kay gano? May problema ba? Ano na ba? Ha? Dudut? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!